Kastalatibyan! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di muliklikan ni kabsat mo no agpiligro. No diket ipaay mo ti panangasikaso. Nang runapay no iso ti breadwinner yo. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Hoy, Dariel! Saan ka nga uminom iti day tabasaw? Una yun. Payamanang. Urayak lang na ispalan. Ay na, naginuman ni Manong Mario day tabasaw. Apay no naginuman na. Adda sakit na atibay. Maakaran ka iti sakit na. Apay nga itam lang ay bagangay. Nanang! Yoo! Mangmangagnak! Nanang! Ay, paya masapol nga agsaho ka di taruangan tilapayag ko. Anya ti pagkunkunami tilapayag ko. Kuy ba? Sigurado no mangagnak. Ay, mangag ko Ay, nakapsutan dagiti tumang ko. Ang makangagak pa ay Mario. Makabigbigak pa uray adayaw. Ay, denggem nga ron ti bagak, nanang. Anya day taya anak ko. Uray di mo yasidang day tangiwat mo dito lapayag ko. Tamangag ko mati bagam. Kastoy na nanang. Anya nga stop may bagbagam kura. Basta stop! Aday bagbagak kininanang anapatag unay. Iso nga umadayo ka man dito kura. Anya nga stop may bagbagam dita. Ay nananang! Adaywam ni Manong Mariaw. Adaywak. Apay. Adaywan nyo itan! Anya ti mapaspasamak. Umadayo ka, nanang! Ay, aguray ka. Tanay, marigata na katumagdan. Tulungan ka, nanang. Ay na! Di mo sagsagidan ni nanang Manong Mariaw. Tapay. Kasla damot makaakar sakit kaw. Kay talaga mga da. Ada sakit ni Manong mau Mario. Makaakar at talaga ti sakit na, nanang. Tibay, ti sakit na. Oo, kita am ti reaksyon na. Saan nga tagtagaray? Limabaga. Pudno nga may, nga da sakit na. Kita nyo tila nga na, oo. Na. Ay, nakaranak sa mutan. Pahingaya nagbita na akaranak. Makitam ita day tangay na ramid na, Manong Mariaw. Makitam, Nanang, tabiyo ka kita bukot mo, Nini. Ay, sos, saan na sumarapin ti panabuyag na? Oh my God! Nanang! Di ko! Agbat-bate! Oh my God! Nanang! Inalaw mo mutal! Ay, sos. Nabartega kaon margihaw. Ugamiti inainom tanga arak. Sige lang. Tata, aginom talata. Ita bapay. Aragawis ka nga aginom ta. Kano good boy ka. Uray, ayaban ka. Di mo kaya. Saan ako na good boy ita, tata? Bad boy akaon! Apa nga ita nagbalin kan abad boy? Kaya't ko tagbartag nasakit lagam ko. Nasakit. Anya kumangay ti pagsakitan tinakam mo. Kita naglawat ti talon mo. Ada pa naglawa abang kag mo. Ada pa fish pan mo. Nagaduti
tarakan mo ang manok. Kan pato. Awan sirserbida kita, tata. Ah, Hmm. tapay nga awan ko. Nagaduti agnom numar iti kinagagad mo. Agasandang kita bibiyagam ijay balayong ay. Aduda ni ading ko Dario. Nakagraduar mo dahil iti kinamaestro. Maging gaita. Awan pa trabaho na. Ni ading ko Kura, tata. Mano, ti anak na, iti asawa na, asim murot iti sa babae. Liman saan ya? Uwen, bibiyag kamin da kita, tata. Siyak, ti mang bibiyag katakwada. Ni nanang ko, nuwag sakit, tata. Siyak manen tagastos, no kasta ma-ospital. Kastala ti biyaga. Tasigamat ti breadwinner da. Agasam da ita at tulong mo kadakwada. Maguray ka. Kanya nga gayam ti problema mila. Tagbarbartag kamat hindi kastaunay. Di pag sakitan ti ragam ka, tata. Ibagada nga kwa, jay. Nga, anya? Agurita, agsyat naman pa, tata. Kasta pare. Tamno, tumuranti baginagam mo. Ala. Ituloy mo ti agistorya. Sige. Kastoy, nay, tata. Kastoy. Ibagada nga, ada ka no sakit ko at ibe. Anya? TV? Wen, tata. At adaywan da ko na hindi balay mi. Mario. Agsat na hindi tata. Apa ngay, tamlang ibaga. Ita pa ang aging ninom. Agawid ako. Day, kaya kasaladamat ang kabutang mo, tata. Basta agawid ako. Narigat yung makaran. Alya! Ay, anyaya, day taga-tagaray, Kura. Itop-topak mo mo't dagiti gamit tayo. Ay na, saan mat ananang? Ur-urno sa klaang dagitoy. Nasken ngamin amailasin dagiti pinggan kan daduma pay apanganan ni Manong Mariaw. Na, apayanas kan nga isinam. Nanang mo, at nangarod sakit na. Kaya't mo, amaakaran iti sakit na. Ay, amangan nuag sakit tinakam na. No isi na tayo dagiti gamit na. Anya ngay ngarod ti kayat yaw. Maakaran kayaw. Ay, bakit akon Kura? No maakaran na kiti sakit, ay, awan na nyaman na. Ay, amangan nagpatinggalaangan nintod umay alawas ti biyag ka. Ay unay kayo laki din ayan nanang. Isungarod nga ilasin ko dagiti gamit ni Manong Mariaw. Uray ti panganan na, ijayin likaw. Ay, sana na makisango ka na tayaw. Saan na? Di agmay-may sana mga nijay. Ay, kasano nga iti pagturogan na. Ijay nalata na. Saan kayo ang makilanglangan kan ko na nanang? Umadayo kayaw. Ay,
Ay, nakabot-bot ang matgayam. Mga numakaran tayong agpaiso iti sakit. Daryaw! May kaman dito, oy! Apay manong. Umasitig ka dito, oy! Adda pa panak manong. Kahit, di mo kaya tumasitig kanyak. Ada itod ko kun ka. Amo ko nun niya titid mo kanyak manong. Anya ko ma. Sakit. Ha? Sakit at tibay. Ay, apay, mamati kayo iti dayta. Mapana ko manong. Diyak kayat tiyag sakit. Awan pa'y asawa. Ha? Ikakpay kumay ti kwarta na. Ngam di namad kaya ti umasitig kanyak. Simangpot ka magayaman, Manong Mariaw. Itay pa ya. Okay. Nakaluto kan. Nagadaw, tinaramid ko di bangkag. Iso ang mabisina kaon. Adda ka nung ijilikaw. Ingkabil ko ni Jay. Anya? Likod! Apa yung kabil mo dyan ay? Adamot ten pinggan mo Jay. Adamot ta sa apagkapyam kan baso apaginumam iti danaw. Ay! Insinatak mo tinadi na oras. Di mi ngamin kayat ti maakaran iti sakit mo. Iso ka day, nagadayo ka makisarasarita kanyak. Diyak kayat ti maakaran manong. Na? Uray dagiti anak kaw. Diyak kayat ang maakaran da. Ay! Mario! Inarakop nakmatinan say. Ay, uwan kaya man niya. Ay, pasensya ka na. Ala, umunag ka. Ha? Maragsakan ak lang amin ang nakakitakan ka. Ay na. Ay na. Imbaglaki din tadakanan say. Magtugaw ka Anya ti kayat mo? Kape? Kwa. Nansay. Agayan ayat ta ka din? Ha? Anya? Nubya kan wino saan pa'y? Saan ka pa'y mo tanagar-aram kanyak Saan pa'y aya? Saan pa'y? Umay ka lamang mangtod itinatang dito'y balay mi. Ngam saan ka pa'y mo tanagar-aram? Ay kwa, Nansay. No ipudnokin ka Ngay ayatanak? Ay, isaan? Ay, kwa, sa baliti kayat ko nga ipudnokin ka. Ay, kung ako Jeric nam, ti kayat mo nga ipudno kanyak. Kwa, Nansay, dahito'y sakit ko. Sakit ko at TB. Jay ibagbagada ang makaakar? Uwan, isungag pa iso. Itata amo maon. Saan ka kadi madurman kanyak? Apay kumangay, akadurman ka. Ang mga numakaran ka. No kayat mo di arakupan ka pa'y. Ay na! Inarakop nagbata talaga ng sila. Saan ko akadurman ta sakit mo? Tamaagasan mo't dayta. Sa bagay matkitianan say. No kayat mo, di ka doon ka mapanagpaagas. Ay, di nakmanrabakan iti kastanan say. Amom kaday, kaariyag da ko ni Balay may. Ilasin da pa yan ati panganak. Kabuteng dak pa yan nga asitgan. Dito ikan balay mi nga agyan. Pagyanan ako, dito balayaw? Apay, di mo kayat. Kwa, ay, nukas ta nga raw. Nubya ka nan say? Anya ti panagkunam. Kwa, ay, nubya ka na! Ay, saan ka nagbabawi nan say? Saan la sakit ay isti? Natang titid ko kin ka. Ikan ka pa iti pataw kin manok kin kwarta. Ay na! Nanang, awan pa'y mat ni Manong Mariaw. Alas 11 itirabi ay. Day, napanandan ngay. Ururay nga raw. Tantan awak dito'y tawa. Awan pa'y mag. Day, itaman pa yan narabyan. Ang mga nuimyanin ay ijibangkag na. Di na matararamidan ti kasta. Kanayon matlatang agawid dito'y balay. Una, tamas masahin na kayo pa'y. Win nga road. Ay, ada pa yaw awid na nagadawa natin kan prutas.
Ita, awanan. Kunak amanok ti sidaan tayo ita nga iyawid na. Ngam awan mo tang. Ay, sus! Ayan nga yan ni Manong Mau Amariaw. Nanang, ikanak man iti kwartam. Ay, nagloko kan nga ubeng. Sakit din na bakbakatan ti magdawatam iti kwarta. Kat napigpig sa kangam siyak. Apay, ayan ni Manong Mariaw. Ay, di mo tamagan kanyak. Kamanon nga aldaw asana nagawawin dito'y balay. Kasano daytan? Awanan ti mangtad iti kwartak. Ita, marik na yon anya. Ay, sapay awan na pulos kwartak. Ay, no kaya't mau, ingkabiro kan ni Manong Mau, tayawid mo. Ayawan na, matay tayo ni Tibisen, no awan ni Manong Yaw. Tata, Apa ay kura? birbiro kag ni Manong mi Amaryaw. Awan mo't ijay taltalon na. Amangan no adda ditaw. Nabayag asaan kami na nagkit-kita. Naudi lang, idinamuak nga da sakit na atibay. Ay na, napananangatan ngay. Awan nga minin kwartamay. Kunaskan pa'y nga ipaagas mi ni Nanang May. Biro kan yu Amangan mat no napan ijay balay, tinasingad agayam na. Ha? Kunak no da kayo tinasingad agayam na. At dapay gayam na singsingad. Ni Nansay, isukat ti papapanan na, no kasta amaladladingitan. Sa dinaw ti balay day di anansay. Ijay! Abagatan, akin laot kan akin daya. Ha? Oh, mahal. Ato yan da ito'y agas mo, kanda no mapagtumar mo. Ay na, may baganak adagos no kastagyam. Rumbang laang maimbagan ka adagos. Tadaak mo't ang mga asikasokon ka. Manong Mariaw! Nay, Manaw! Mahal, adamot mga ayabkan ka. ni ading ko akura data. Umunag ka! Ay na, adda ka nga agpaiso ditaw. Nay, asino day ti ababae manong? Isaw ni Nansay, nubyak. Ha? Adda nubyam? Kalaat man. Dito'y kan balay da nga gawawag. Nalipatan na kamin manaw. Ay naawan bagas ay. Kura, jay... Awanan agas ni Nanang. Kakaasi kamain. Ay. Agawid ka mo tin amanaw. Saanan nga gawid ni Manong yo? Dito yan nga agyan. Manong Mariaw, anya ti bagbagaday ti babae. ay, kastoy na, ading kaw. Ngamen, idinaamuan na nga da sakit kaw. Di na kinadaywan. Di na kadurmen. Ha? Kinaduak pa'y ang nagpaagas. Kan Jack binaybayan, inasikasok pa'y. Pudno day ta ading kaw. Da kayo ngay akabalay kaw. Nadurmen kayo iti kastaunay kanyak. Yak, kun pa iti kanyak. So apim manawa kun nasakit tinakam kaw. Kat no maimbaganan ni mahal ko. Uy! Ay na, una yan. Na, kimputin, kaslatag ka. Anya nga iti mapasamak mahal, no maimbagan kanton. Nalipatak mutin mahal. Sikan ati mangibaga. Agkasar kaminton. Ha? Pagkasaram day ti ababae, manaw? Wen, kura. Agkasar kamin. Kasano kaming ngay? Ay kat, pasensya kayon Kandiyo liplipatan tay pagsasao ako nana. Di mo liklikan ni kabsat mo, iti tiyempo ti peligro. No di kat, ipaay mo ti panangasikaso, nang runa, no iso ti breadwinner yo. Sika talaga. Si Kaki di Manong Mariaw. Ne, adaman ng bisita mahal. Asino daytan? Manaw, agawid tayo na. Ay, saan mo basta-basta pagawidan daytoy mahal ko? Manaw,
agawid tayon. Kaduak ni nanang. Si Muro, tapno, agawid tayon. Mariaw, anak kaw. Agawid tayo na. Saklaan ka day, ti kayat yung agawid. Asino ayan ay ito'y kaduam ababae. Isaw, ti kalaysak, nanang. Isaw ni Nancy. Agmano ak, nanang. Mga sawa kan. Ay katuwan ananang, tapno adan tumot mga sikaso kanyak no lakayak taon. Si kamot tentaryaw, ti sumukat niyag bangkag ka nagtalawn. Ay una, day talagayam. Ay kahit. Kaano nga ron ti kasariyaw, Mariaw, kan Nansay. Ay, ibagayo tapno tulagan tayo, no kano. Ditan gagayam tinagibusan ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo liklikan ni kabsat mo no agpiligro, no di ket ipaay mo ti panangasikaso. Nang runa pa'y no iso ti breadwinner yo. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kan itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ngestasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.